Kuya, volleyball ta. Ano bola? Wow sih.
likod. Ekti din eh. Sa likod diha. Eh, sir. Sa likod, sir. Kaya na di makita ng mami. Kalinga. Si Kalinga. Mana puno naman. Slow. One, two, slow. Iya. Simon ta sang ilok ug baho ba. Kisam ng bulag kami tisnya gidi ay katong volleyball ta. Ah. Lagi.